Nakamatay ka tuwa mo lang nga rin. Lagi ka dong. Nakamatay. Nagsabot biya taman laag ta. Gupam lang nga kailis. Ang uday no? Nga nakalimot pag kumanglaag mo dahil tarunong no? Nakamatay tawa nakalimot-limot panoon. Nagkanya ko kaliko. Nga lagi dong. Nalingaw mo sa usikduwa aring silpon. Nakalimot binong ko na kami tayo. Laag lang sa rin no? Lingkod sa niya. Watawag ka diyo mag-ilis ako. Sige. Ilis na ito. O ikari ka sa ato. Sige daw. Huwag lang kita. Daw tingin. A few moments later. Yan saman, ato na ito daw. Kamatay. Ano? Umana ko ilis o? Iain mo ito na ako, Roy. Kalain nga mo, ni pinaganindot ako nga. Sinina, dali personis. Dapat sapatos na ko, nay. Yan lain. Lain kaya ka tanaw, Roy. Niyabang kita. Tanawara ko doon nga. Sabi na kalain na ni ba, oy? Yatay. Dato kay kagpormaw ng pobre kay kagnaw. Matay binuang nang imuha, no? Dato porma niya pobre now. Klaro na kanino na kung sinina, oh, full shirt ko ni. Yapay kasunis, branded. Yapay sapatos. Nike, branded niya po. Bati pa din nito. Nakamatay, di mo nung kamutuon ako nga. Amigo, gugunin mo ako yung nakakita na yung porma. Weh, di nga. Ilisi na, kay. Oh, di mag-ilis. Huwag ka, tanawin ka. Ingit tanawin ako, ilis no? Huwag ako, Dre. Ito, huwag yung buwang la. Suya, ulit natay. Daghan, kami. Ito ni Dong. Okay na eh. Wow! Nakamatay. Naina na tanawin nung, uy. Tanawa ka sleeveless. Kaya ka nang pino kay kakutis niya dagko grano. Wala, ang matutay. Nuan na gining imo nga dong. Dong ang kaning akong sleeveless. 501 ni Levi's ni. Weh, di nga. Levi's lagi. Yung puti man lang kita naon oy. Tanawar ko na imong ilok itom ni tanan niya. Napay imong sus Ginoo ko no. Mura na black and white tanawon oy. Napay imong short nga. Oo dong, itom gidong. Itom gani. Ano may problema na kung short nga? Amerhead man sad ni. Weh, di nga. Lain kita na nung uy. Ilisi na rito uy. Dain man nung tanaw ni noon. Nya kani dong, okay ni? Isa mo tong. Masa biya tamang laag niya pura mong kagpadog sa ninyo noon. Pagkilimos kay itong kagputa tanaw. Ilisi na tanaw noy. Like pinuanga naman ilisi lagi na matay. Di ka mo tuwa ko, amigo kunin mo. Ay ba ko si Purma. Ilis ko hag, mo kapoy ni ikuan sa buwas ni. Kuan balik-balik ilis yun. A few moments later. Kani dong. Okay na ni? Nag-ilisi na yung short kay Amirhead yan eh. Kana okay na kayo. Ajak force kayo. Iyata. Okay ni na dong. Branded na. Branded kana. Unsa ka nga isa klasa sinina og short nga dili branded. Weh, di nga. Klasa ato ta. Sapay dugay na to. Tara kay. Asa mo tanga klasa nga turon? Klasa ebidensya. Sana all. Pwede ha, binuha. Kata mo nindot. Suroy. Weh, di nga. Nindot ni? Buto? Nindot ni? Mura kang padung mag-concert. Nindot? Ka-chicks kaya ko ni? Chicks. Chicks. Lap. Matay ni mata. Baka ngilad nga porma. Pura mangumpay siguro ni ay. Ano nga?
Asa ka nagporma nga. Okay kayo? Branded na. Atung ka plaza. Ata? Oh. Pindot ka na. Asa mo kadong Branded ka na. ngumpay lo pamilada nagporma na imong kauban mo ilaw. Kamatay, binuang gid ning imuha dong. Kinaan mo kumangumpay. Kamatay. Binuwa. Ngumpay ta. Kanino to puro mo ra kay mag-concert pa dong. Kabantay ka dong. Oh. Nakapulot ko ka. Brandi na tanan. Ay padaan na imong kauban do. Grande na imong sulop. Mura makang nangumpay in town na ay di. Ay go pato na. Ingna na. Di amaw ra ka na kauban ay wa mo ko ni klaro ko gila na ka. Saan ko ning binuang nga do nga. Aan mo nung kumangumpay lagi ani lagi. Ngumpay ka kanindot ana. We, di nga. Binuang na mo. Di lagi nindot kay kagurma. Binuang na giniwa daw. Lagi ako ra. Branded na imong sulop. Mura makang nangumpay in town na ay gila na ka. Ay mga kabuang, shout out na po dara. Ginugayan tamo ka shout out. Gikan sa among Facebook page. Shout out ko ni Rodel Carion. Shout out sad ko ni Romel Rabanes. Yang shout out ang Tri Gita Omega Lanas chapter. Og shout out sad ni Andy Galmadre Domisyuki. Og shout out sad ni Brian James Ubaob. Shout out sad ni John Michael Uberes. Shout out po ni Jerome Incabo from Lower Katugasan Perilos, Karkar City. Amigong boss Archie Kamlon. Shout out sad ni Ranel Piloriana og sa Nangarga og Siminto diha sa may Tahiyo, Cement sa may Lungsod San Fernando. Og shout out sad ni Sarol Jake Dongalio Jr. Shout out sad ni Rick Gitanyo. Shout out John Ford Adim og shout out ni Ama Sir Vines. Palihog og visit og support silang channel. Og mao ra to mga kabuang sa palihog support subscribe sa among channel sa San Fernando Viners og palihog og follow sa among Facebook page San Fernando Viners og palihog sa og follow gihapon sa among TikTok Glenn Jared Cantel. Salamat mga kabuang.